Managun sa mundo Amigo. Amigo da. sa karon. Nganong kuyog ang amigo? Kay wala man tayo uyab, malamang amigo na lang kuyog. Manay uyab mo ikuyogon? Ha? Unsa saya? Pabungol-bungol dayon. Kung manay uyab ba, mo kuyogon? Depende. Kaya nga mga depende. Kaya- Ay, kaya di sugtan. Kasaban sa ginikanan. Dili man supportive naman po ako magpapa pero kung Ang sa babayi, wala po kabaluya kay wala man po ko uyab ron. Wala man po ko ka-pling-pling, wala po ko crush. steady ra sa taros kinabuhi. Steady ra. Chill. Oh, chill. Kuha na lang ya. Dagan na lang dagan. Unsa may gidaganan sa kinabuhi? Half marathon. Unsay murag purpose, unsay goal ana? Ang goal na ya para pa-clear sa mga problema, para happy ra ta. Then kuan, di lingaw-lingaw na pod kuyog sa mga barkada pod. Para Kinsa na? Ulo sa noon naka video call. So wala pa taga huna nga makigpagrelasyon. actually naagyod pero kuan study first na lang ko karon kay warag na trauma gani ko. Ngano man unsa man tong kaning adto? Sa previous na ko nga ex like seryoso gud ako siya ba niya pag mga aptan pila ka bulan yara og binuwangan niya sayang kay akong efforts iya ha. In what way ka gibinawangan? Gichitan ko niya. So mao na para karon dili sa ako maginana kay murag di pa ko ready ya. Nga matsitag balik? Di pa ko ready nga nay relationship gyud. So mao na nga kuha na lang ko. Magdagan na lang, mag rides. Ug mo eskwela. Oh, may eskwela. Kay para sa kananggalan to dra base na mo future seaman. Ala. Pohon-pohon. Puhon. Mora? Oh, maura. Shout out sa ako magpapadaya. Oh, shout out sa kuwate nga bago na napalitag iPhone. Sana all. Kasi ganang ka mo shoutout pong ex. Shout out sa ko ex dira. Wala ko yung may istorya nimo. Bahala ka sa imong life. Basta ako ay ragilabti. Hopefully mag-usab siya. Yes, most of ya batasan. Motuo ka na. Dili ko kumutuo. Kaya di mo siya musob. Dili ka motuo pero ang tao man na may chance nga magbago. People change. Pero oo, pero option og choice na niya Yeah. kung magbago siya. Pero kung di siya ganun mabago, Yep. wala tayo labot na. Pero ginaampo na tong magbago siya. Wala na po na ako ginampo. Dapat lang no dilita mo bahalag na ay gihatag og sayop ang usa ka tawo sa atuan no dapat dili puta mo magunahon sayop sa iyahan no. Okay, ang mo ator gyud just magunahon na gud tag matinarongan Japan no. Bisag gipasakitan sa tawo. Tinood Okay. yan. Mas okay mo gud ang mabuhi nga kanabang peaceful ba kaysa naa kay bad fate sa mga tawo. Tinood ya. Kapoy ba kay nang nakay problema, dagan magag problema niya. Kana pang maguyab-uyab, mag-away mo, samok ra Sa mo kayo. pundo sa ta. Puno sa ta, paway. Dagan na lang ta, dagan shoe.